na bakay ka buhay. Pao na. Kuwag pao. Malubay, may gabay, malukat. Balik ay. Pila ka pao lukaton ko. Gold pot. Lawas pa igo. Dali naman daw na. Una po. Una. Apa ne? Dali gumawa. Kape kita, kapra. Hindi ka. Nagapuwa dong. Ano nang nahilang mo? Okay. Pasada kaya. Ang dapat agay ana sodra. Tebi. Dako po muna. Jed, sana man ka? Eh, wapag na mo human mo. Ya, uwas. Saan din na alin ka? Inin eh. Oh. Buhi tagang nay pao. Wag kong nakata. Ano mo sa una ba? Muna. Dali ang dali. Okay. Ang bitong sundang gud. Dong to ito ko. Sundang na. Ini si Pak. Ay, kumbati ko. Sabi yung, paunuda ko nga. Iwag Ito. galid mo. Galid-galid. Iyog pawa na malagay luya. Yawa. Oh my God. Ito na. Lepas ka sudah masak itu betul gitu. Ang lukat po. Wow, mo ni iyong lulang. Nanay ugat daan gilubong. Dali mo buhe. Dali nanay kay apil ugat gilubong. Pila mang punuan imong nalukat. Mga tulo ra pud kapunuan para konsumo sa kasimana. Lahutay kana dugay para bato malukat ako tro. Mang diskarte taring mga silingang pawanan og mahotda na.